ni paring siling. Pare! Pare! Eh! Kinana. Basta nga. Kinana. Grabe ti. Ka nga naganda yung laon na ito. Nya kas manong nga kilometro dato gate mo ya pare bago Ay, ito'y ako kwa. ata. Ha? 10 kilometers ka po di gate ko. Nagnakaan? Nagnak lang pare. Nagtawag ka kumata. Sinundo ka. Sinundo. Ay. Tingnan service mo gayam. Kaya jammer ko ta. Gamar mo. Da. Aji gate nagnaka di gate. Oh, 10 kilometers pinagpagnak. Wai, insiradom di gate ko garad. Nagdagsan jigit mo. Kino manong nga kwa jay, manong nga metro Sige ting ato na. aji guardiak ton timang sirado jayan. Tulong pa naglawan sa. Naglawa aki kino private atoy. Ay, explosive gay mato, explosive. Explosive ata. 1,000 square meter ata. 1,000 square meter. Ama di 1,000 hectares. 1,000 hectares. Oh, 1,000 hectares. Yaman ka na talagang pare. Sabi ko talagang nagsimple kaya. Mati halata ah. Kasi di mga bilyonaryo. Nakasort-sortan lang. Ay, wala yan. Lagi din naka-google kan nga Louis Vuitton. Pobre na gajay. Tawan ti kwada dati. Oy. Pagkakaba yan. Alos adi na pa naman bag na gajayan kan mga google da. Tato mukha da nga ko mayaman. Agso da ti Oy, nagpaiso. Sige, Iti simple ka. mga mayaman nagpaiso. Kastara kanyam. Ano, naka-Nike, naka-branded ka naman ka, nagsimple lang, awan. Simple lang niya. May mayaman ka. Atoy, okay pa atoy. Bakman kang pare. There's nothing na ano na eh, magpasikat eh. Nakita mo jammer gown? Hindi pa eh. Ito, kinana. Mayat tumaman makasakayak mga gatahammer pare. First time kong Ang kami makikita nakasakaya? Hanpay. Grabe nagtibay. Ore kapitakan. Mga ano kung kondit para, mga ano martilyo nga hammer. Ama di, lugan niya talaga. Lugan. Han, pakita man, ay nagtoy. Ayan. 4-wheel drive. 6x6. 6 time, di ba? Aji highlights ka 4 times 4 lag. Oh, Aji ka 6x6. so 6 times 6. 6 times 6. Ano na nga, nakuha man gayong 36 garod. Well, 36 naman. Sila ang nakakita na. Ha? Atay. Ni? Atay. Kapay kastoy. Ato ganito hammer tatang pare. Atoy. Atoy jammer ko. Oh, tulog ko. Ate 36. Atoy. 6 times 6. Ate di hammer pare. Kas lala madikas na yung nakita ng hammer ba? Okay. Ate di barbaro tatanga model. Barbaro dagi di nakikita mi de. Oy. Daan nagajay. Daan nagajay. Atoy gayam ko atoy natural. Natural na lang ata. Kalala ko lang suna ba? Safari. Safari. Safari nga mga kuwalang ba? Design na lang. Kung nagayamatan, konsepto Concept na nagayamatan. talaga atan. Kita mati lati-lati. Nahan nga lati nga talaga ata. Diyan data. Okay. Diyan ngay data. Kuha ata talaga kasati. Kuha na ti color. Nakala kumuplads sa akin. Anyang model dati pare, year model. Year 2040. Advance. Advance. Actually, limited edition. Ate pinang kami sa rumor. Barbaro. 2040. Buong mundo. Di ikaw nakmantol anya ti mga kuana dato. Para Ate nya to. di kuha na. Gasolina na. Ito iti kuana head na. Oh, tulogo. Ato iti pagkabila ni di kuha na. Gasolina na. Amam niya ni gasolina dito eh. Nya ti gasolina, nya gay gasolina na nga data. Aji nakita mo dagay mga nuclear nga kwa. Nuclear nga. Aji agpapa kwati nuclear nga missile ngay. Kasi nga kan. Kasi Bigaan ako nagbuslong mata ti gasolina dato yung pare. ay kagrabe ah. Kanya pa ti kuana. Nya dato. Kwa lansa. Ay talaga. Lagi ka lansa. Ha? Agad yung bingman buwisi na dyan. Ay talaga. Ay pabaybayam lang yan. Kasi nakakagayam nga nang pare. Kita kiti kwa na, dagiti tar na umatay. Oh, Han nga maplat dagita ori mga kwanti lansa. talaga? Balit truck. Balik trup. Balit truck pa da. Dore na paltugan, madigayam nga makuata. Han nga makuha dagita. Grabe yan. Yan ang dapat tali-tali na pare. Kuha dagita suti revolution na. Revolution na. Ito tama ito mga kambyada na. Kambyada na. Kambyada na. Pakita mo. Kita mo dagito eh. Ha? Ano yan datoy? Yan ngay datoy. Sa dagita ti kambyada na. Ah, dapat eh. Kambyada na. Abay na gusto lang. Umabot ti 30 ti kambyada na ata. 30? 30. 30 ka kambyada ka? Di frame over kay kwa. So, diba? 15 lang. Nung tikot si ka, primera, segunda. Ati 30. 30. Ako umakain ka na mag-abot 30. Mano gani agi. Grabe. Malipatan pa yun. Malipatan tampay. Grabe nga speedometer, speed natin pare ah. Yung actually, atoy, sa ati ti kwa na, clutch na, nagwa ka. Bali pa ito kambyada na. Bali pa ito. Inayad ka lang ah. Paya? Primera na ati ka 100.
Aray na. Kano aji ngay kuan nata pare aji no primera 100. 100. Meron na kailangan dyan. Kasi no, ang segunda ka. Okay. Ano yung gana segunda, trisira lang garot di makayak. Grabe ah. Tapos atoy pare, no siyempre kasi no ilikaw. Likaw, atin eh. Ay glikaw ka Wan, kasta ay ati ti- ilikaw mo kasta. Wan, atin paibot na, pinutam lang ata. Tapos aglikawan. Wan, likaw atan. Ayos ah. Left, adi mati right, di ba ngayon? Ay teka. Kaya na anya at steering na ngay pare, steering na. Steering na. Ay ka... Satan na. Power steering. Power steering. Kaure ka laglungat ka nga. Lungat ka nga mga ko. Ati matikanan eh. Ata. Ano na toy? Ati ti pagtugawan na. Ni, adamot tikwan. Ang mayaman. Dapay pa compartment na gayang pare, secret Aman compartment. ti mga mayaman, ti mga U-box da, dati pagkabilan na ti inuman. Inuman. Anya ato dati ngay pare ni, pangbuyod. Tow, pang tow. Ay, So ti winch na ta. winch na. Winch na. No kas pangarigan ikwa gino ti mga Numading off-road. Numading nga talaga makayan, mabaning ka nga pakamatay mo tayo ni kundi mo. Nagwa ka. Pare ato ni pagkita kanya, iti mais ko. Maisam. Ay tapay kay maisam toy. Naglawa ti Iriamon pare man. Nakakamaisa na kita mamin. Talaga ah. Oh. Ganyan nga iti toy maisam. Kuata, popcorn. Kinanginan yung popcorn. Popcorn. Na kita. Popcorn! Kapit na nang ta popcorn mo. Ate gamin niya kwa, han nga lut-lut po nata. Ano nga luluto Ano yung na? Ano luto nga? No, buksilam ata, no, uraim lang umaldo baset. Buksilam ata kasi nay, kom lang. Agputok-putok na ganyan. Agi Agpopcorn na ganyan. Len! Gusto nga nang inata. Iti, anak aglalako ti kwa. Aji Similyana naglalako. Popcorn sila lako. Baka alada kay Similyade. Grabe ah. Ito di mo Adapay mulam toy. Kini. Adoy, No, patak lang kita. patak lang nakakita kasta ba? Nya nga kita. Ta magpasyar taman. Ipasyar nak ba? Ipasyar nak, di ba? Dede pasyar ka. Pam ato. Nye. Mayat mo ati tulay mo ah. Ha? Nya Dati datoy. construction ka na. Datoy? Nya grabe. datoy ngay. Nag-combine iti Jima Construction kan Europe nga kontraktor. Atoy? Hindi na makaya nga iba. Dito na kaya nga idugtong. Hindi na kaya nga idugtong. Dakal di ka susulta. No, tibay ah. Di ba? Meta. Kita mati ati tawag na itoy. Atoy? Way. Nya ngay datoy ni. Atoy kondo? Ata? Nya ta. Kundo. Kondo? Kundo milat. Kondo milat ano? Kundo milat tayo. Kondo milat ta. Ito, dami kong kwan pare yan. Nya ngay Ang tawag datoy. dyan, Aya. palm oil. Oil. Palm oil. So ta jara ramidon nga mantika. Yes. Sota. Nya pa nga gito ito yung mga kay kayong toy. Dito mo nagtaman, mo nagtaman. Kita na kita man ka kukasaw na ti kwan pang Nya data. Talaga handa mo nga tinula. Tinula nga manok. Dito man. Data ti paborito mo di ba? Hoy. Ato na dadamot ti kwak sili. Ha? Atoy sili atoy. Ordinaryo nga sili dato. Di ang ordinaryo kinam. So ti kagasangan iti buong lubong ata kasi. Taw Nakalak ti buong gasangan. Amo gigaman di ko na bulong na. Ano ba ya? Pati bulong na ata nagasang. Grabe. Nagasang ata. Grabe Ay, na. man, Sili kaya mata kabutong. So nga mugarot mo bala niya ko ha. Pati kayo. Pati di bulong na. Di ka ma'am? Gani lang. Atoy. Nya datoy. Atoy. Aba. Uy na aba ata. Nya nga klaseng aba toy. Ordinaryo lata. Padi anya ko ata. Nya nga data nga aba. Talagang gapo pa ji kwata Korea. Korea nga aba gay. Korea. Toy. Korean aba? Uy. Neta. So Gusto mo lagam? aramidin na kimchi. Aba ramidon ka kimchi. Kunang man Chinese pizza tira ramidon ng kimchi. Malpas mo nga makanata ka kalala ma Angelina Jolie ka kung sino. Duwakal ti lips mo. Dagiti mga ko. Gito pare nga kay kayo. Kulat ta dato palm oil ta. Pwede. Ha? Pwede. Nya datoy nga. Santol. Santol ato. Santol data? Habali mo ti santol nga nakitak pare. Kaya na hybrid ata. Hybrid. Nga nakirikarupa naman lang di palm oil data nga. Nya nga data manan. Ata? Bayabas. Bayabas. Bayabas ata. Hababali ti mula Bayabas. ma. Pero timulak ito sari-sari. Grabe. Ate ne. Anya data? Kuamat ata.
Sarapol. Sarap. Uy, magpapano natin mo pa. Sa nung nga papada na tiro pa. Kamu mang garo do sa mga ko libo ka Ang garo papada ka. na pa ti iko ti klase. Wan. Iko. Papada da. Grabe ti nagmayaman ka nga talaga. Ay, okay. Ginawa mo nga talaga. Iba isa nga talaga nga pagbilbili ba kay. Mano nga hektarya to 1,000. 1,000 hectares. 1,000. More or less ta dapat timarik na bilang 999. Napadir ako man. Napader. Padir. Anya nga pader aji ko lang alat. Siminto nga talaga. Siminto. No kasi ano kang ato jigit mo kasi wag kang ato ti pader na. Nakita mo dyan tatali si Jigid Karsada. Tatalisin na di isang padir nga dyan. Talis na. Dapat talis na. Ka medyo kwamat, nakaluwag-luwag di tatda. Grabe. Mami nata 1,000 hectares si patalis ko ata mami. Grabe nga. Oy, tatay ka pala, nagtapas ka na. Apoy taririhon na ka mo pare. Sino daday? Ay, pare. Ha? Sumang pagay ni Busing. Ay, ano pa mo sikat yung kanyag toy? Mariyoy. Okay na makikiamuya lang ito eh. Kaya akong bagas nga eh. Kaya ka na ka. Pare. Pakyawan kami natin kung kini Busing ba. Ang kaya ka na tabas ka? Ha? Ibati ka pa ya? Ibati. Kiniraw.